Simbahon ka. Tulo ka oras nga naganto si Jesus sa krus. Tulo ka oras nga may kisdom ang kinaiyahan. Patay na ang tinubdan sa kinabuhi. Ipatay siya sa mga taong gilandungan sa kangitngit ug kamatayon. Pamalandong, mga igsuon, namatay na si Jesus. Apan ang iyang kamatayon, dili mao'y katapusan sa tanan, kundili ang sinugdanan sa pag-abot sa bag-ong panahon. Mao kini ang kamatayong nagluwas nga mulatas pa sa katawhang kasaysayan. Mao kini ang kamatayong gihatag aron ang kalibutan mabuhi. Pag-ampo, Ginoo, nahintit na kayud ang imong misyon. Apan wala sa matapos ang imong kamatayon sa adlaw-adlaw namong kinabuhi. Itugot Ginoo nga sa matag kamatayon nga among masinati ana ay kabanhawan, pakig-uli o pasaylo sa matag relasyon nga mabugto. Kahupayan sa matag higayon nga naa ay kasub-anan, paglaom o pagbangon sa matag kahugnuan. Pasayloa kami sa daghan namong pagkulang kanimo. Kaluy kami Ginoo. Haluy kami, Ginoo.